Isa? Isa? Yaw! Yaw, bay! Ato na to na bay. Binuang karon bay. Binuang karon. Sabi binangan nato kung may panilabay. Kana bay. May mulabay. Ano ni buang? Buang. Kinsay buang? Ikaw. Ako? Buang mga. Buang ikaw. Buang mo ni. Hawa di uy. Hawa mo ni mo. Punalan ng buang karon. Hawa ako. Hawa dia. Hawa dia. Hawa dia. Hawa dia. Dabap. Hawa dia. Sabay ko. Kumbaga buli. Bulingan. Bulingan mo kanimo buang. Buang ako da ba? Tanawon sa dila. Gisi. Buang yun. Buling. Buang. Klaro buang. Buang. Klaro buang. Tanawa. Tanawang nang nawa na. Buang gap. Klaro buang. Tara sa dila. Gisi. Buang. Buang ka. Tawang buang. Tawang buang. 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 Kitawang buang. Kining gisi nga Ako gisi. Gisi. Gisi ano? Klaro gisi ano? Klaro gisi. Dili mo gisi mo sa Gisi ano? Nagpamilya. Pakak naman ako. Kalawang rilo. Kalawang rilo. Ako mo ni Bay. Ya ka mo na mo rilo. Tala mi rilo. Murla. Ato mo ganing itsa bay. Ni atin dili man ni Bay, dayungan. Wala ni. Bula-bulang tubig. Pula-pula. Doon lang, nalubog yung tubig ko. Di man mabaw na. No? Lalong ka ba? Lumos na daw yung mga lumos na daw. Ndap. Lalong no. Ito na ba yun? Kana ba? Kana. Bula. Klaro ana ni burot pag ginagani yo. Bula din ako. Kana ba din ang bula. Ay pangwanda ba? Sige mo bay. Wala mo gunung mo. Ikaw mo tayo nangwit ako kot. Bay, wala ko nang ngit mo bay. Sige na. Wala lagi mo tong nangwit ako dari. Itarang dari. Wala ko nang ngit niyo lagi. Kana pud ko. Amoy bali pun kung sino pangwit. Wala ko nang ngit yo, bala ko na. Yung pangwit tawa. Lungsan mo tamo di haron. Kana. Tibay. Yo na. Ilian bay, klaro ilian na. Agar kita man ganihan no? Ato man nang ganito tong dilar purnas ganina. Mama na atong mga nairilo stilo. Kamo dito. Tanawan ng arat sa stilo. Mama na ako nakita na kanina. Mama na kanang arat sa stilo. Naunsa ng stilo. Usay pagkabuangan na ni dire. Uy, naunsa day ka uy. Ugaw mo kay kalang taon, asa mo ka? Lugar nga wala mo eh. Usa ko lugar wala mo. Ang lugar agad. Ang kalo ano? Nausa lang ka na oh. Ang kalo niya sa Ki ugar ba kayo? bugid. Idol pa sa mo. Guys ba? Tanaw naman kanit ako. Di ko presi mo nga. Na press na lang mo. Gwapo na ko si Gwapo dito. Gwapo. Kayo. Kila meron. Gwapo. Mga man ba? Kayo mo gud. Iparehas na to ni ganihan lapurnas na to ni. Lima. Mo ko nang labot niyo. Kuning labot. Gara ni ba? Ganihan mo kani siya. Oh, mama niya sinina kaniya ako kana. Mama niya sinina kaniya ako. Klaro anak mo man niya way ilis. May ilis. Ilum dia. Gisi kayo. Ilis. Ilis. Suko mo ni Ron. Suko mo ni Ron. Tanawa ron. Suko dia. Kapak maka. Pakapak ito apak dia. Kanang kalo. Kalo. Labot rilo na. Sus. Inaw. Asam Sang rasa be, sang rasa. oras ya. Oras na para mo palit mo grilo. Ito makikabuang Buang yun. Ay ko pang ayaw mo kumpiyansa dia bay kay. Kading taong buang. Tanawa bro, tanawa kalo. Original kiyo. Uli sa ko sa kung balik ka. Tangal dito. Ito. Balik. Balik sa imong ginikanan. Na, gumapaw dia. Hindi ako niya. Dili ko magi dia. Tanawang kalo. Tanawa. Ayaw si kuan kay dito mi ha. Ayaw pagsunod. Ayaw pagsunod kay na. Patay mo sa Atong buang nga bay. Sos. balik. Balik na ron mo.
Mapatay na ako to. Maligo na wala pa kayo. No, sa nakuha niyo? Oh, tawa. Ugawan pa ko ang mga organs. Ugawan po. Aligot na to. Batanan. Nara ko'y pandrio. Gisa na po ni. Siya na po na. Maon dyan ni bay. Maon man yung buwang. Ibaling buwangan ni bay. Isa man ni. Ako na. Isa man ni. Ay, ulap di akong kalo. Mga din ang kalo day. Uy. Kalo. Ikaw, sige ka balik na mo. Itugpo ka na mo ng tubig diaron. Ikaw kay buang ka. Ayaw pagkuan ha. Kani oh. Kay pagsamot siya kabuling. Samot ka kabuling. Yun na ako ni. Anak. Tanawag mo sa. Tanawag ng kalo. Basta, ipanganak ko sa kuutin sa kong papa. Lala. Ugot-ugot pa, ugot-ugot. Ugot-ugot kami na po. Ugot-ugot. Sabi ba? Ato isa di ba? Isa naman na Ay, pa maliligo ni buang ni. Mayugan ang buwangan na. Mayugan na. Sa? Yaw! Yaw, bay! Come on! Buwan! Lumusunda ka!